Langga, asa gud? Asa man jud ta paingon? Kuan man gud, Langga. Ah, importante man gud ani nga magpakita-kita ta sa mga sityo aning atong barangay kay hapit na bang eleksyon. Magpiniliay na. Unya, ang ako ra kontra, lig-on ra ba kay na? Ako ra sa kumpare. Nya imong kumpare. Mao na diha nimo. Kung kanus-a ka mo lansar, diha pud ka mogawas. Sa una, wa jud kay gawas-gawas kay nabuang ka man jud duwa-duwa ng cellphone nimo ug unsa nimo gikabuangan dira. Unya karon ganahan na kay ka magawas-gawas, imo pa kong angin-anginon in taon ang ako ang gluta Sige, biya kay. Ikaw ra may first lady na ko puhon niya. First Kaya ipakita sa kana ko dito nga kung puhon gani nga ako'y makalingkod na nya ma-last term ko. Siyempre di na ka maglisod og kuan sa mga tao kay imo namang masidati ang ilahang mga panagway. Ay wala, sige. Ako na lang jud ang tumanan nimong gusto kay para sad makadaog in taon ka. Kinahanglan mo support ka nako kay bawo biya ka. Number one mo suporta ang asawa man gyud, di ba? Way lain nga gipakita nako sa barangay nga wa ko'y lain babae nga kuyog aning barangay kundi ikaw ra gyud akong asawa. Siguraduha lang jud na Oh, kay lagi. na. Kita I-promise ka ko na nimo. Yes. Na. Tara. Ibaw ba ya ka di ka pwedeng ilisan? Ay, punan. Ah, diha ra. Nya, love. Mga buto mga tao nga atong gipatawag, love. Unsa andam na kanay mong plataporma diha tarunga ba istorya ay kanga kanga. Aw, siyempre. Ang akong ikalaing ikastorya gana. Kana si Pare Alimukoy. Ang akong ikastorya sa mga tao nga kinahanglan gyud nga ako gyud silang dauton gyud ako sa pagkuangan sa pagpagi sa akong istorya kay kinahanglan nga ako gyud mo daog sa mga kapitan kay masayang ron akong panagway nga kagwapo nako. Tao si kang ganang dagway no nga wa pa ko nabuta sa una, di ti ka mabana. Ug wa pa sad ko nimo tiunig kutsilyo sus. Di ti ka pamanhonon, di ti ka pamanhon oy. Ah, grabe sa nimo kam sa kutsilyo dito nga ana raman to kuning kini raman tudlo may kong gi kuan nimo tio nimo. Tudlo nimo mura ra sa kutsilyo. Pati mga ita. Mo na nga ay ka problema gyud sa akong pag istorya niya nga basta na nato sila kay ako ginandauton gyud si Basta jud tarunga na jud na. Ay, tarunga na jud na imo plataporma di ay pakauwaw diri na ning barangay na to ha. Kinahanglan jud nga ako gyud mo daog gyud sa pagkakapitan. Oh. Esa, esa, esa. Langga, di ba mao man na imong kontra? Si Pare Erning gyud ug ang iyang asawa. Kung gani na kay, layo pa lang gani kayo, kita na kayo yung pagkasinaw sa iyong ulo. Mao na siya ang kukuro karon nga iya din gipatapok ang mga tao di ay. Na, naunhan na hinuon ka. Sus, Karon ka na ato doon. Nganong siya man tayo hinduo din ha napita purok-purok na ako may magpatukod ana. Eh, isa. Dool tayo ba sa hinuon o pantsumbago na itong mga naong maulit ang black eye na. Dili na pwede lang ka. Kay kanang haligi ana nga dako kayo os na akong gibabag-babag. Ako may napatukod na gihatag ko na ni ko Pare Tutong Tugsok. Siya akong patukod kay siya akong leader ni napita. Uy, kuya wa man din ang tawhana nga imuha man din na diha dapita yung anong naam sa dahil. Naam na sa diha. Karon na tong ato. Ato na to na. Lang jud na nga madaot na nimo si. Pre. Oh, pre. Sa ni kalakiha, pre. Ngano ni am ganay? Oh, siyempre pre, lansar mo sa akong pagkakapitan, pre. Oh, lagi. Kita nagbangga sa pagkapitan karong mga eleksyon na. Pero ngano man nga niya man ka diri sa center na ko nga purok nga akong gipatrabaho. Ha? Wa di ko katungo di ani, pre. Unsa may imong natampo din eh? No, ako may mo napatukod ani. Ako yung napatukod ni. Ako ikaw may niya diri. Kini ni Kurana na kami man nagdani. Likuranan ra imo ha. Ikaw may napatukod ani, pre. Pero dili makaangay ang mo lingkod di, pre. Ako may angay mo lingkod, pre. Nganong igo dinhi? Amo kay bangko, lingkod di kuan, nami lingkuran nako. Ay pag inaana, pre. Inanta ka sa unang panahon nga dili sa unta ka mo kontra na kung anong mo kontra man jud ka na karong panahon ha. Sus. Di man ka kapaabot og ako na mo naog. Wa kay angayan dinhi mo lingkod aning ato ang barangay, pre. Excuse me, sir. Ikaw ba, sure jud ka nga mulansar ka karong tuiga? Oh, nga naman wa ang sali kani akong bana. Hala, wa jud ko'y sala kita nawar ko na yang ulo perti sinawa. Way siguro ang kaugmaon na ning nagpuyo ning barangay sinaw pag kayo. Pre, dili na pwede, pre, nga ikaw may magtapok sa mga tao dinhi. Kay ako, maoy angayan nga mulingkod ng pagkakapitan na leksyon na dire. Oh. Saan mo Kay paglingkod? kung ikaw ganay ko mulingkod, pre, guba gyud ang panagway ani nga ato ang barangay kay mautag naong nimo ay. Ayaw pag yun ana, pre. Kay bisag maot kini akong panagway, pre, pero akong paningkamutan nga, pre, nga manindot ang mga naong sa mga tao kung ma kuno mo daog. Bisag wa ko masayod sa imong pagkatao, pre. Ako swito kay ko sa imong pagkatao, pre. Sa darling. Parting pagkabaydura nimo, pre. Ayaw pag ingon ana, pre. Parting pagkabaydura. Ay pag ingon Ikaw, ana, pre. kita na ko ang tindira din sa unahan, ha? Imuhan ng kabit. Nga mga nana ka. Oh, koy. Unsa la? Ikaw, pre, Sa ayaw- kabit lang. Ayaw sa kog wala ninyo. Siya iyang gibutyang niya ang akong binuhatan. Mas labaw pa na siya nga. Grabe po na siya dahil mga babae sa siya. Oy. Ha? Ha? Agoy ay. Ayaw pa na, pre. Kay imong naong, pre. Klaro kay baydor kita ko, pre. Murag daw, Ay, pre. darling. Ayaw ko inaa ana, pre. Kay kini ato politika ra tani, pre, pero nganong nabot ka ng mga babae? Ay, Di ka ngay malingkod. Di ka ngay malingkod. Di ka ngay ako yang ngayon mo. Ayaw, pre. Ayaw. Ayaw. Ay, sama! Saman. Kisa man yang babae. Ay, pagtuon na day. Di Tugan, kisa. Ang kato sa akong Oh, basulti ha akong bana. Oh, dapat malingkod diri sa atuang barangay nga. Sige na, sultihan ka mo. Oh, sulti, dali, pagdali. Kinsay babae. Wala na to ba? Ay, lagi na ginabti. Karibal mi duha. Atong babae nga ako sang giwan. Ha? Dari Karibal mi. Ah,